Ragamay. Hindi na silurin sa... Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan. Magandang gabi po. Ayan. Ah, may gabi, sir. At may pamatay na mo daw. Ah, naman. Ha? Ah, Amol, yobo ka. Yobo ka? ha? Naghilot pa. Dali, tanggalat iso. Kahilot ka karon? Pwede ba na kahilot sa daron? Asa din nyo dapit? Nasa bisi layo ka na ha. Asa din nyo ha? Oh, ganit. Kaya basig layo pa kayo ka ba? Matagbaw, may pulat. Applyer, day ka? Magdag malong. Karon, Karon doon. pwede na ka magpadulong karon kay igo-igo mo man eh. Karon ugma. Saman karon ugma. Ha? Lo. Pwede man. Ah. Ah. Alas 8:10. Alas 8:10. Alas 8:10. Lagi edad mo? 7. Yes. Ayan guys, 7 years old akong hiloton. 10. No, grabe ubo, nya grabe pa no bugno kayo. Nya hyper po gini siya. Na musokol dili na musokol ha. Ah, Pwede ba daw 8:30 daw si Mare? tapos makatulog na ko. Ah, umala lang kay basig Basig, 8:30 mabot ka dire alas 9 wa na do sa nang oras alas 10 na. Malay. Kaya mugikan pa. Hindi gud karon ng takamugikan igo-igo mahuman ning bata gihilot. Okay, kung umana na matuog na. Gani. 8:30 nya mugikan pa, di abot sa 9. 8:30 ka nya mugikan pa ka diha abot na ka dire alas 9 wa. Sige na. Ikay kulata kulog. Aswang. Gusto man ni. Gusto man. Ay. Ah, bebe. Ah. Hindi mo tawag mo dyan sa kusap sa galing. Dahil mo sa gili. Wala, langanin na ba? 8:30 nya mata, magikan pa siya. Ay, na-prepare na. Ayun. Let's cheese. Sige, pangangkin ni mo? Ang tinood? Mark Lawrence. Babae mo nilagyan mo? Babae. Ano sa? Yung bata anak. Siya. Hindi sinusunuro din siya. Sunuro, ito ko lang. Babae. Sayang ini siya. Ang babae din ay mga amigo niya. Naka amigo niya? La. Kaya manoklod. Ah, laki na. Ay, yung balay ba? Yang Muslim, galer kaya. Lagi sa kabuhan na daw. Hawa. Ingat rin mo, may mga pipot.
Ano si Drake? Sige ito katawag ganina. Bukan ang na. Smile lagi ba na nangiti? Gaya na man buning kaon oh. Bato na man? Ah, Ano na yun yung kaon na. Mga na musudan. Nakakarot ang nagkalik-alik. Makaurad ang galig-galig. Sa oras sa sakit. Alas 8. Apit ang mga alas 8:20. Nakabalay. Di, wa nag-imag diretso. Ha? Wala ang nabiling nga magdri, ako na lang. Ah, ah, Ay, ikaw nila ito nga. Dili ito sa lid. Ah, binuo. Katarong mo yun. punta dito. Alam ko na. Ay, wala sa pan. Ay, kisunod-sunod din sa girl. Ha? Babae man na diha. Ha? Babae, na bata. Ha? Sunod-sunod din Sunod-sunoron siya. No? Bata maman. Ay, kami ba? Oh, gamay, bata. Sunod-sunoron man nini. Mara? Oh, kapag sa gamay siya, no? Huwag matiguwang. Alam mo, iya Ano meron. pan? Ay! Ay! Gusto siguro amigo Lawrence. Hmm. Ano lang ang gown? Dito, wala pa na magkaon. Ah, magayot. Hindi na diya ding. Ato biya tagkuhan na yun sa badot. Meet your cousin. Yuri? No, Louis! tagong Louis? mga entero. Wala yung mga bata. Diamond entero. Yung mabarog mo na dito, kaya paila-ila kasi ko ano. May bata. Ugma? Saturday. Hindi na nang school na rin mo. Hindi kasi mo. Ay, school na pa kasi. Sa bagay, na din klase. Linsip mo. Linsip ko niya. Ito galing siya mga adlaw. Ipabasa lagi ito si Juan. O baka kung gimit na nano, pag mamalik ni sa tinaga po ni spring time, wala pa kami. God, Spell. Ano? Germany. Sakit na rin. May sakit yan. Matanggal na ng kabugoy ni mo ron. Buta na, hindi ka makam dito. Init yung kamot dili. Dili init. Kamot Eric ba? Ako ang kamot. Kamot yung cool. Init dili. Init? Pasok ka? Makatanggal ba yung nagmaoy? Ano? Hindi na ka magmaoy, anak. Mabutan na ka. Gusto ka mabutan? Ano, Jun, mabutan niya. Tarong eskwila. Dili na sige absent. No? Kaya mag-unsa man kayo ka na ko ni mo mag-doktor? Unsa
man. Duha na, sukat-sukat, duha pa iniingon ka ko ang kuan. Saan ka? Engineer. Magpulis ka? Ha? Ah, sundalo? Sundalo. Ah, sundalo ka no. Tiguang na kayo si Uncle Eric. Ano ba? Luwang na. Pero kahilot na po sila. Ano yung ka? Cool. Luta ko cool. Sakit kay pasaan sa armas cool. Iguan na daw. Wala na kalot lang. Lalo, iskila, no, masundalo. Na. Hindi na yung 6 by doon eh. Ang gitigiran lagi mo na yun. Ang mga bayot, imong panguanon. Ano? Ang mga bayot daw. Ang salvage, lansang sa krus. Yan. Yan, Okay, ang ayan. babalik tayo. Ang ayan ni magsundalo ni. Ang ayan ni magsundalo. Sundalo, big, oy, kay, ano na ay, kuan. Hindi na wag laki. Alas 8:24 na. Ikan pa siya. Katang gitambalan na kong kuhan, kuhan ang usap, magkukulang. Gitambalan ng mga pagkakaliban. Katong niwatawan ng balik. Ya katong dito kay kuhan, wala pun usap. Kamantay ka? Isa. Anak ng tibing. No? Wala na yung kadugay na yun ato. Wala na dyan mo pausap. Wala dyan. Ano na dyan dyan? Ang dagang yung pakaon dyan eh. Dato din na. Di man. Dato, asa na mo pakaon dato nga ito kadaghan? Dato nga ito mga no? Di man na dato dyan. Dato na naman na siyempre. Pibulyo. Hindi, ganun silang tao. O pakaon dyan sila. Pinandama na daan. Wako ko ka magilot. Ana daan eh. Pwede na. Three years na daw yung April, ma'am. Yung tatay. 3 years na mga kita mo. Eh ba? Wala na magwala tayo. Gani. 2019. Okay, pandemic mo na ito, ma'am. Wala, may ito biyahe. Wala biyahe tayo. Nadugay ko. Tayo sa buka na matadalan tayo. Eh, daghan naman kayo. Langal-dangan. Nabaguan gani ko. Eh, ayan ka, Mark. Mark, ayan ka, Mark. Nagkagas. Mark, no? Ah, gira. Birthday nga lang tinutuloy. Mark Lawrence, no? Teka mo ito. Sakit? Bugnaw kung kamot? Bugnaw? Ang kamot? Kuha?
Tingog ka ko rin. Ano pa kanin mo? Saan ba tingog ganina? Ganina ba? Ano sabi mo tingog? Bitaw na. Puro babae, ganina yung tingog. Puro babae. Ha? Ha? Oo, yung tingog. Kuntay ka? Ano pangalan ninyo? Ang puti ko, puti ko. Nag-aasa mo ka? Teka na, hindi na. Naku, kung nainig na ko ba? Nakong taon eh. Wala na yung video? Nagkikuhan ay Mark Lawrence. Dito na Mark D. Lawrence. Hindi na lalo. Wala lagi sakit si Lawrence. Wala sakit Lawrence. Gusto ko na, no? Sundalo good, no? Sundalo gini. Sundalo ako! Sundalo ako! Sundalo ako. Lalo. Iyawan niya, ano, tadhana, no? Yagi katuan. Wag ka kabantay man katong isa dire. Dire man ko na sige mo kog no. Kani isa ano sa kung ulo tumayo. Wala kita na. Tuwad oy. Yakap. Ha? Tingilo ko ba? Wah, ano gulo. Abot ang ulo dire ana ginang kabatan na.
Ano ba ako? Oh, murag na anak oh. Nung nakahupo ko. Uy, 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 dito. Ang kanya ako Okay. Hindi na nainit ang ulo. Buta na na rin. Ano pa? Tanggalin. Talikod ko. Talikod ko. Nana.
goes down. Doon, ayan, can work. Doon. Turns down. To. So, una to pagbalik akong daan na pag na-picture, pink ang picture. Okay na, Mark. Ayun na. Jesus, ayun na. Ay, papasaro na. Nakaroon ko dili maligo ha. Nine jacket. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye.